bit sa tanan nga mga kaigsuonan, sa tanan nga magtotoo, magpaambit ta maigsuon diha sa 13. Pagpaambit ka mo sa inyong isig ka magtotoo nga anaas kawaladon o dawata sa inyong balay ang mga dumuluong. Pero pagkakaroon maigsuon ayaw sa kumpiyansa oy. Kabudawat ka dikta sa mga tao nga wala nimo ika ila-ila maigsuon sa nagalinglaing mga dapit kung asan silang adresa. Kaya daghan kay nabiktima mga igsuon nga mugdawat kag bisita mga siaw mapudi ay. Diba? Mga waktang yan ang imuhang kitaguan diya sa suok ko igsuon. Pero ang Biblia may igsuon ingon dire nga pagpaambit ka mo sa inyo ang isig ka magtotoo nga anaas kawaladon. Ganong gidiskas man sa Biblia may igsuon kay dili man sa tanang panahon nga naagas kadagaya. Naaman doon na may mga panahon maigsoon nga wag kay wa maturpas taga Cebu wa. Naapoy panahon nga naasap ka. Mao nga sa panahon nga anaasap ka, dapat mo paambit mo ka sa uban nga nagkinahanglan sa imong panapa. Na normal ginaigsoon dili gud ko moingon ibin gani usa nato kadato sa tibuok kalibutan. Mahubsan magani na maigsoon ubas magani ng dagat. Nga mo na giingon maigsuon nga ang dagat mutao pag na sa insaktong panahon muhunasab na. Mao nga gi-illustrate na sa kinabuhi sa tao nga ang tao ang kinabuhi sama sa dagat, sama sa ligid. Kay usahay manggod ana tas lalom ana sa taas. Mumangani kung dapat ang atong kinabuhi aron maayran tang relasyon sa atong isig ka tawo kung naa na ta sa taas dili sa ta magpasigarbong tuwa na taas. Kay inom man ta ay mura man po na isa kutong nakatangtang sa nakatugtog sa kalabaw. Mura na po kalabaw, tanawa ra gud. Kita ra ko'y malakan sa maigsoon kay ingnon man ta maigsoon nga mura man po na sa kutong nakatungtong sa kalabaw, mura po kalabaw. Ingon diri sa 14, pag-ampo ka mo sa Dios, panalanginan niya katong nagpasipala ka ninyo. Kung doon naman kay mga sakit nga mga pulo nga madungog sa imuha nga isig ka tao, pag-ampos Ginoo, imong ipanginaot Hinoon nga panalanginan sila sa Ginoo. Dili kay imo hasab nga kasok ang maayo. Ingnon po nimo imuha na pong ipangimaraot maigsoon ang Biblia wala pinanagtugan nato. Ingon diri panalanginan niya og dili tong lohon tan-awa ra na. Kung maka-encounter kag mga tawo sama niini, dili man po na malikayan ko sa kalibutan man. Ang atong oras maigsoon hapit naman alas 6 yun ya mo inata sa ato nga mensahe bisan sa ato nga live sige ka putol-putol igsoon okay lang mga kaigsoon. Ingon diri panalanginan niya og dili tong lohon. 15 paglipay kamo uban sa naglipay, naghilak uban sa naghilak. 16 angaya pagtagat ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo kung dili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpamaalam. Natanawa ra ko na. Ang Biblia nagtug-an igsoon dinhi sa ato nga gibasa sa 16 angaya pagtagad ang tanang tao. When we talk about angaya, dato man siya o pobre, pareha ang imuhang pagtagad. Dili kay kung doon na kay bisita nga dato. Ang pobre itaon igsoon magkipat-kipat na lamang taon ning mata sa suok wala matagan. Kay ang dato imong gitagan dapat pareha ang pagtagan. Kung doon na kay bisita igsoon dato man sila og kabos, adunahan man sila dili. Angaya pagtagan igsoon. Ingon diri sa unahan, ayaw kamo pagpagarbo kung dili dawata ang ubos nga buluhaton. Dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpamaalam. 17 kung buhatan kag dautan, ayaw pasli og dautan. Klaro kayo ang Biblia. Kung buhatan kag dautan, ayaw sa pasli dautan. Buhata ang gila sa tanan nga maayo. Wow. Kutob sa mahimo makigdait sa tanang tao. Maoning ninyo. Tanawa ra gud ang Hebreanon kapitulo 4 versikulo 12. Kung wala pa ko masayop, ikson ako ning basahon Hebreanon kapitulo 4 versikulo 12 sa Hebreanon. Ako sa ning basahon ang Hebreanon sa tamo balik sa ato nga sa ato nga gibasa.
nga paningkamutan ang pakigdait sa tanang tao. Sakto ba ni maigsoon sa 4 ba to, bersikulo 12. Ingon diri maigsoon. Dili maigsoon. Bersikulo kapitulo 4 bersikulo 12. Na misplace ko igsoon. Yung maunay bersikulo sa ako ang papa nga pag dinaitay ka mo, paningkamuti ang pagkabalaan, ang paghigugma sa imong isigataw, kay kung dili gani ka mo makabuhat nini, wala ang Ginoo ninyo igsoon. Basta sa Hebreanon to mga kaigsoonan nga nabasa mga kaigsoonan. Ato ning itry diri sa 12:14. Kay mao ni ako ang bersikulo sa akong amahan. Ingon diri mga kaigsoonan sa 14, dili gyapon ni. Diri mga igsoon. Tan-awa ra guni sa 12:14 Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 14. Ingon diri, paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tawo. O di ba? Wala man nag-discuss diri mga igsoon, wala man gid-discuss nga na kay gipili unsa man ang reliyon na, Katoliko ba na, Sabadista ba na, born again, unsa pa na, aglipay ba na maigsoon. Basta imong paningkamutan ang paghigog magpakigdait sa tanang tao. O di ba? Dili kay mo ingon ka maigsoon, ay dili ta na kay mga Katoliko man na, mga aglipay man na, Seventh Adventist man na, unsa pa diya. Ayaw. Tao man na sila, tao man sab ka, dapat pareha ang imong pagtaga. Nagkalain-lain man tang organisasyon, nagkalain-lain man tang patukuranan, ato ba nga sige no, pareha tagtanan. O lang ikaw ug ako unsay atong buhaton diya sa Hebreano kapitulo 14 kapitulo 12 bersikulo 14. Paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tao o pagkinabuhi nga balaan. Wow. Ngin pagdiri. Pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Tanawa na. Kung dili gani ka kahimo niini, dili ta matawag nga tinuod nga Kristohano. Tanawa na ko diri sa DC Ingon diri, kung buhatan kag daotan, ayaw baslig daotan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Wow. Buhata ang tanan sa giilang maayo. Kutob sa mahimo, pakigdait sa tanang tao. Kutob sa mahimo, pakigdait sa tanang tao. Mao nga kutob sa imong mahimo karon, doon na patay kininhawag pusok. Bisang maglago tingali ka, bisang masuko tingali ka, kay gibutang-butangan ka, paningkamuti makigdait lang yun ka, kay mao man ay gisugos Biblia. Wa makailain ka paingnan. Hindi masab ka katuman sa pulong sa Ginoo, magdumot kasi mo sigataw. Kay sayop man ang magdumot ka. Hello. Mao nga sa kasulatan, wa koy masupak bisag unsang balaod, ibig sa balaod sa kalibutan. Kay kini insakto o insakto kayo Dixon. Ingon diri, 19, mga higala ayaw ka mo panimalos kung dili itugyan hinoon kini sa Dios. Niingon ang Biblia, ayaw pagpanimalos kung dili itugyan sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayan, nag-ingon ang Ginoo. Dili imong katungod ang pagpanimalos. Dili katungod nga ang ubang tao mubayad sa imuhang. Kung dili igsuon ang Dios mo imubalos, manimalos ni adtong mga tao nga dunay kalihukan nga nakadaot sa iyang isig katao. Ingon ang 20, hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway pakan asiya, mauning lisod sa tao. Muingon man na mayson, ay kaaway ko tao niya, mupakaon ko nimo, naunsa man hinoon na, awa na. Pakan ang imong kaaway. Kung gigutom ang imong kaaway pakan asiya, kung giuhaw paim na, kay paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Tanawa ra ko ng Biblia.
Kung maka-encounter kag sama ni ini, tanda sila oy. Kunya ati mana, pakan iba makaingon na, hala, ako arba ning butang-butang ang istorya. Kunya kita kan mahinoon ko. Kisay maulawan, ikaw o ang uban. Ikaw na ngatungdan iksoon nga gibutang-butangan. Unya ang gabutang-butang nimo kay imo ra man kita kan og maayo sa. Wa man ka mapaepekto iksoon. Nindot ra man ang imong mga pahiyo. Wow, tinuod man ko. Kisay maulawan, di ang uban, dili ikaw. Kay makaingon man ang alay. Di ako arba ning di kontra ning tawhana gipakaon man hinuon ko. Napusong na hinuon ko. Awa na. Mao gani dunay mga tao nga batik-batasan. Kung imuha na nga makuha ang iyang atensyon, tagdara na iksoon. Kaya nga naman, malato raman na siya pagkabatik-batasan. Moingon man na nga, wala raman ni magpa-epekto ng tawhanan ni. Mo ni tinuod nga alagad sige, tinuod nga nangalagad sige. No? Salamat sa imuha nga pagwas karon, Brother Eladio Filisco. Sa tanan nga mga Filisco family nga nagwas usab sa ato nga programa karon. Sa imong kinabuhi Sir Eladio Filisco, sa tanan nga mga Filisco family. Ingon diri magkaigsuonan sa 20 hinuon sumala sa gingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway pagkan siya, kung giuhaw paimna, kay paghimo mo niini maulawan siya sa iyang gibuhat kanimo. Grabe. 21 ayaw padaog sa daotan, hinuon ang daotan pinagi sa maayo. Mao na ini. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon, Ma'am Milini Tunggalan from Saudi Arabia or from Kuwait. Maayo buntagan yung tanan diha, may kanlawon. O kusa sa ato nga viewer sa Facebook Live from Brazil. Aduna sa plano din is Pilipinas nga mutukod og FM radio nga ONGS radio igsoon. Mo na nga usa sa ato nga mga higala, although mga kaigsunan, mao man ay iya nga pinulungan ato lang po iapos Ginoo. Kay kitang tanan magkaigsunan kung say trabaho para si Mayas Ginoo, ato po nang buhaton basta para himayas Ginoo. Nalaygon ang Ginoo ang atong oras. Medyo hapit naman alas 6 yun, mo padayon ko sa unahan alang sa greetings o mga pagtumaya tungkol kay may balibad yun ako nga kinamagulangan tungkol kay busy man sila sa eskwelahan. Ako lang yun isang hatagan o Sabado Domingo aron makafocus sa subsiya siya yung mga subject nga iyang tunan eksoon. Laygon ang Ginoo. Pag-apo sa tama eksoon ato kining sirehan diya sa mga pag-apo ang ato nga mga mensahe karon nga unta. Ang mga mensahe Ginoo dili kini mula bay gawang nato igsoon kundi ikaw ug ako nagkinahanglan gini. Ang mensahe Ginoo igsoon dili ni dapat natong kalimtan. Ang pulong sa Ginoo sa panahon sa imong kaluyahon, sa panahon sa imong kawaladon, sa panahon nga wa na kay paglaom, ang pulong sa Ginoo uligon yun. Muhatag nimo kadasig, muhatag nimo og kalipay nga dili sama sa kalipay nga gihatag sa kalibutan. Mag-ampo tayo sa labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa lain sa buhugna sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtiguban, sa among pagkatulog, sa among pagmata, sa tanan namong trabaho, nga among gitrabaho sa matag adlaw Ama. Even o Dios sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 na nagasukan kayo dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City. Kung sa tanan karon nga naminaw o nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod Ama. Even gikan man sa Brazil, gikan man sa Sweden, sa Kuwait, sa Saudi Arabia, sa Oman, even sa Japan, sa Australia, sa Singapore, sa Malaysia, o sa uban pang mga nasod. Lord, ikaw mga panalangin kanila. Bisan pa man sa tanan nga mga OFW o Dios nga tuwa karon sa namin laing mga nasod. Ang pingi ang ilang mga kinabuhi, even sa ilang matag-usa ka mga pamilya habilin din sa Pilipinas Ama. Lord, nga
diin ang imong niliguan ka mga anghel, may mga proteksyon, mga bantay sa ilang kinabuhi. Labaw sa tanan ikaw maghatag kanilang maayong panlawas sa tanang panahon. Ipahiligay sila sa bisan unsang katalagman, ipahiligay sila sa mga tentasyon, ipahiligay sila sa kadaot sa ilang kinabuhi, Amahan. Ibig sa tanan nga naminaw sa Sign FM, ini nga nakapalibot ining mga nakit. Kung doon naman sila yung mga problema sa physical nga bahi, o sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Kung doon naman sila gibati o Diyos, nga upok sipon hilanat trangkaso laban sa ulo, arthritis, rheuma, bisan pa man Twitter, toxic, mga buyag-buyag sa mga kanto, mga daot, mga barang, even sa doon na may sakit sa kasing-kasing, Lord, ako mga pag-ampo o Diyos, sa kinabuhi ni Brother Wari, ni Glasa, nga doon na problema sa kasing-kasing, Lord, ikaw makahikap ni ini sa iyang kinabuhi karon. Ikaw pa o Diyos ang iyang tiko kalawas, ikan sa iyang lapa-lapa, ngadto gayud sa pinaka-alimpolo. Kung akong hingilan ang tanang matang sa mga balatihan, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth. Akong hingilan tanang matang sa balatihan. Salamat o Diyos sa kadaukan. Salamat o Diyos sa imong pagpatalimog even sa among station manager, Reverend Gideon Candelario o ni Pastor Russell Candelario o sa ilang duwang kamag-anak. Nagbukas sila, supply sila sa ilang mga panginahanglan. Labi na o Diyos sa among general station manager, nga si Reverend Kim Ryan Makasaol, Ma'am Aisa Makasaol, Lord, o sa ilang mga anak. Sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, sa tanan ni mong mga alaga, dapat sa Pantulinaw, dapat sa Plagatasanon, dapat sa tanan ni kumalabot nga pizza o Diyos sa 30, doon ay tamong celebration sa dapat sa Plagatasanon, na mao ang Thanksgiving, mao nga youth camp o ang mga krusada sa naglaing-laing mga barangay sa mao nga dapat o Jesus. Salamat o Diyos kay ikaw mga supply usab sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa imong mga alagad nga mga paabit sa imong mga pulo mga mensahe. Salamat o Diyos, ikaw ang proteksyon kanilang tanan. Salamat o Diyos, hindi mo kadapit sa tibok na kong panimalay, uban sa tulog ka mga anak sa pukukangan, sa kong asawa karong nga naa karon sa Makati o Diyos sa ilang pagpadayon sa pag follow up o Diyos sa mga requirements o pagpaabot sa ilang flight going Saudi Arabia, Amahan. Salamat o Diyos, ikaw nagagamit o mga tao na makatabang even sa financial man o God. Salamat o Diyos, madagpo man o magagmay ang mga sa panahon o Diyos na ikaw nagtagpo sa imong mga katawhan. Panalangin ang imong mga alagad nga nagatanong ni ini. Panalangin ko sa mga katawhan o Diyos, gaway puas o way hunong sa pagsuporta sa tanan nila mga buhaton. Panalangin ang tanan nilang mga bulhaton o Diyos, sa tanan nilang panarbaho, sa tanan nga mga negosyo o sakyanan nga imong gibiyang kanila, Amahan. Ipahilikan sila sa ilang mga sa tanang matang sa disgrasya ni kalibutan. Salamat o Diyos, ay imong ampingan ang ilang matang kinabuhi, imo silang ampingan o Diyos. Labaw sa tanan ang imong niliguan ka mga manunod na may mga proteksyon, mga bantay sa ilang mga kinabuhi o Jesus. Salamat o Diyos sa tanang proteksyon din sa balong lapit sa politikan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo, pagkabuotan nga Diyos, gawa ko'y buas ang imong pag-atiman ka na mo. Dumong himaya, kanak langit ka nimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Ima Melanie Tungkalan from Kuwait o sa tanan nga nanarbaho sa dapit sa Sweden, sa dapit sa Australia, sa dapit sa Singapore, sa dapit sa Malaysia o sa Saudi Arabia. Unang karon by this week, flight ng akong asawa tungkol kay ang ilang unang batch, una nila kos kasimana flight na karon nga simana una by Thursday so una nga every week adunay mga OFW ikan kayo sa Bacoor, Cavite City, paingon sa Oman, paingon sa Dubai o sa uban pang mga nasod igsoon. Una nga salamat sa Ginoo akong asawa isoon na iyang lumarlargahay na anong na nagatawag ang iyang employer o sa Saudi Arabia isoon naman na sila ay pagtulunan nga gitawag og Ramadan within 1 month. Una nga nagkinahanglan yun na sila o katawag sa ilang dalay ko ng Ginoo niya pala kita sa mga greetings mga kaigsuonan gipaabot yun diri mga kaigsuonan maibutan ka na tugtanan ari kita sa request awit makalangit
padayon lang ta maigsuon saglit ang ako nga anak balibad man siya igsuon tungod kay doon naman siya mga obligasyon mo sa iyang eskwela. Di mo lang ako magasimba, gamhan ng loob, puno ka sa grasya. Dili, iksa pa yan, mga budangling kalibutan. Akong giuna pagkabayaman kay Suna nang nagpadalag mensahe kapon nga from Salamuas o niya ako ra ko ni ibalik at patuyok ang atong mga greetings saglit atong hatagan og pagtagan agikan gayon ni sa mga Garnica family nga naglanog-lanog karon kay nagulat siya maigsuon sa mga greetings diya sa David Salamuas maigsuon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso Garnica. Ano na siya yung mga mensahe son sa para sa mga Yagoso family o mga Garnica family. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nakapangadlaw mga kaigsunan doon ay mga messages nga aming abot sa atong messenger sa mga Karosali family o sa mga Garnica family kaigsuon. Mauna nga naminaw karon sila diha sa Lamuas, naglanog-lanog karon ang FM radio mismo sa ilang Panimalay. Ano na siya mensahe mga kaigsunan alang sa mga greetings. Ako lang yung unahon o sa kumubalik katuyok sa atong mga pagpangumusta mga pinangga. Matod pa sa iyang mensahe sa iyang mga magulang si Brother Bibing Garnica o si Didiro, si Litlit, si Gador, si Milit, si Dico o sa mga pinalangga niya nga mga magulang o mga iksong nga lalaki nga si Bin Garnica, si Lito Garnica, si Leo Garnica o sa mga manghon niya nga mga babae nga kulit o pero cute nga si naga-eskwela diha sa Dumaguete Huno National High School. Matod pa siya mensahe nga nagpaabot nga pag-amping o pirmi o laban ng Inday Lesbian, Yagoso Garnica o mga close mga friend igsoon nga mga amiga. Salamat sa Ginoo nga si Sister Ara Barino, Jesslyn Turno o sa tanan nga mga Turno family diha sa David sa Alangilanan tungod kay dunay naminaw sa ato ang programa sa mga Silva family. Ako rin indirekta na lamang may soon sa mga Turno family, sa mga Silva family, sa mga Pato family o sa mga Ramirez family nga kanunay nagasunod dinhi sa Sign FM 95 diha sa David sa Alangilan. Doon ay mensahe si Sister Garnica igsoon o niya doon na masay request igsoon nga ikaw pa rin awa mo sa kabalo nga igsoon nga wala tayo wordly song dire. Ako sa kinat ko sis sister wala may wordly song pero ako rin i-play ang title na ikaw related sa name igsoon pero nag-isgot kining ikaw o na nga salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi Sister Vivian Yagoso Garnica from Lamuas igsoon. Ano na siya mensahe ningon diri siyang igsoon nga iyang close friend amiga nga si Ara Barino o si Jesslyn Turno o si Limi o Twini Tolentino o sa iyang special someone. Nagis special someone. O na when we talk about special someone, special ni siya kinabuhi. Nga sa iyang special someone nga si Brother J. Mark. Greetings from Vivian Yagoso Garnica sa Lamuas, Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Kanya sa kapagtapusan ano na sa request nga ingon siya nga paliho ko o play pastor sir igsoon ingon siya nga ikaw pa rin. Ako sa kinglan nga wala may wordly song Sister Inday kundili ang amo nga programa awit makalangit. Ako ning i-play may song ikaw ato ni paminawon o niya matod pa siyang request ikaw pa rin wordly song mo na may soon
Manang ko sa gingnan, Christian song lang ako nga i-play. Ako ning i-play may song ikaw. Nang pagtulong sa lipunan, manalangin ay tama di naman, lalo na't may gawa at Manang ako ning ihaom sa imong nga request, Sister Vivian Yagoso Garnica. Related sa ni sa imo nga someone. magpaabot sa isang Manang ikaw, batanon, ikaw nga naas Panginoon pagkaroon nga lingkod pang mga pangunauna. Hinumdumi, magpaabot ta sa insaktong panahon. Marahil kita magkaigsunan ko Ginoo sa pagpaminaw sa Sine FM 95.3 sa dial sa inyo nga mga radio sets. May buntag sa tanan nga taga Kangkwi. Kumusta man ang inyo nga pagmatasa sa iyong kabuntagon. Sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, magkaigsunan nga diya sa dapit sa Kangkwi, mga Pinangga. O sa tanan nga mga Rotsa family, sa tanan nga mga Dagodog family, sa tanan nga mga Sibumit family Exor, o sa tanan nga mga Dagodog family Exor, bisan pa man sa mga Villa Cantol family, sa tanan nga mga Punting family, magkaigsunan maring sa pamilya ni sa mga Punting family maigsoon sa malibot sa ato ang mga kahigalaan diha sa Kangkwi, sa pamilya ni Brother Atong Punting, Sister Lina, paring Ponso Punting, mga kaigsunan may buntag kanyang tanan. Labi na sa mga Vildosola family, sa pamilya ni Sister Gregoria ni Nang Beatrice Vildosola, o sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas Igsoon nga diha sa dapit sa Kangkwi. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon ma Femia Amancio. May buntag sa tanan nga mga Amancio family. Ligaspi may Igsoon nga naga-watch karon sa ato nga programa. Mayong buntag mauni imo nga awit nga ipangayo Sister Vivian Yagoso Garnica, although ikaw pa rin man to, Igsoon Woodley song to. O niya, ako lang yung gihahom. Gihaom ang imo nga minsay para usaw sa imo nga someone. Unang ikaw ug ako na ang someone that is a special person in your life. Although magkaigsunan, matod pa sa minsay sa awit, dili magdali. Pagpaabot ka kay ang Diyos, ihatag ko na ang tinud-anay para kanimo mga Pinangga. Nga na mo nga mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Masida family, Nong Nilo Masida diya sa dapit sa Kangkwi, o sa tanan nga mga Ilhig family, mga kaigsunan, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig Maigsoon, may buntag kaniyong matanan. Diya sa dapit sa Ilihan, may buntag sa tanan nga mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag, mga kaigsunan, naaday mo sa Ilihan, dapit yun diya sa unahan, dinhi sa Naasog, mga Pinangga. Salamat sa Ginoo. Pamilya ni Brother Loni Kabanag Maigsoon, Dong Indoy Igsoon, may puntag kaniyong tanan sa inyo nga pamilya diya sa mga Kabanag family. Sa tanan nga mga Palomar family maigsoon, sa tanan nga mga Ardinia family, may buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Catrimbulo, sa Gordiga, sa Pasto, sa Naso, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Bilong Hilot family, sa tanan nga mga Arkisal family o mga Kadukoy family, paring Sopronio Kadukoy, may buntag kanyo nga tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Emergin sa imo nga pag-share sa ato nga programa. Although kapilan ang yun ko magsugod-sugod sa uno, Igsoon,
kay siging kapilit ning wifi connection. Mao nga si Ma'am Norberta yutran si mingon sa mo reply lang ko pastor kay wa gyud klaro among wifi dire. Kon diha ang inyong sitwasyon kausap na dire so. Padayon kita magkaigsunan diya sa dapit sa pasto sa bodega sa Katrimulo o sa Nasog. Sa tanan nga mga Omoyon family magkaigsunan sa tanan nga mga Asero family, mga Villa Cantol family magkaigsunan sa tanan nga mga Tihana family o mga Santa Ana family diya sa dapit sa bodega sa pasto sa Katrimulo o diya sa dapit sa Naasog Pagkapinan. Sa tanan nga mga Bordin family, may punta kanyang tanan diya sa dapit sa area Exxon. Ilabi na sa dapit sa proper barangay Santo Niño, Tanay Negros Oriental. Sa tanan nga mga Juano family, sa tanan nga mga Adjal family magkaigsunan, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Asiris family magkaigsunan, sa tanan nga mga extended family magkaigsunan, sa tanan nga mga Lampinig family, may buntag kanyang tanan diya sa dapit sa barangay, sa tanan nga mga Oro family, sa tanan nga mga Paburada family, sa tanan nga mga Gabonada family, sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Tipongko family, sa tanan nga mga Ilaw family, mga Dandan family, mga Candelario family magkaigsunan, mga Baldado family, mga Borden family, sa tanan nga mga Balasabas family magkaigsunan, may buntag kanyang tanan diya sa mga Ampel family o sa mga Cardosa family maayong buntag kaninyo. Sa tanan nga mga Pancito family magkaigsunan, sa tanan nga mga Baldado family o diya sa dapit sa Naga, sa tanan nga mga Balsamo family o sa tanan nga mga Baldosa may buntag kanyang tanan magkaigsunan diya sa dapit sa Naga, ay labi na sa dapit sa Nasulahan magkaigsunan, sa mga Yagoso family kini si Sister Vivian Yagoso Garnica magkaigsunan, tingali apo ni Ninong Pedro o sa iha ni nga mga kabanay magkaigsunan si Ninong Pedro Yagoso diya sa dapit sa Manialas maigsunan. Mula sa usa sa ato mga follower listener magkaigsunan, medyo madihado ko sa mga nanas edad-edaran magkaigsunan. Usa sa ato nga listener follower sa FM radio ingon sa pastor ayaw nagisguti ni ngalan na kay dugay rin taon ning namatay. Una mga kaigsunan mangayo gyud sorry, mangayo og dispensa kay sige natong giawha kunya wala na di ay exhaust kalibutan. Muna dunay mga tao nga ato maminsun na igsoon palihog ko nga moingon lang nga salamat sa Ginoo sa mga katawhan nga mo pahibalo sa nga wala na di ay ang tao nga sige natong i-greet diri igsoon. Muna nga daghang salamat sa inyong kinabuhi. Ilabi na sa tanan nga mga Yagoso family diya sa dapit sa Nasulahan sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn. Ayon sa dagway niya ni si Sister Vivian Yagoso Garnica diya sa Lamos mga kaigsunan, yaning mga pariente, yaning mga pagkumangkon ba apo mga igsoon sama niya. May butag sa tanan nga taga Lamos mga kaigsunan, may butag kaniyong tanan. Saglit ato namang nabasa ang ato nga una nga mensahe gikan kayo ni Sister Vivian Yagoso Garnica diya sa Lamos mga igsoon. Nabasa no sa nato ang iya nga mga ipaabot nga mga greetings o awit mga langit ato lang nga gipligyo igsoon ang ikaw mga pinangga. May butag sa tanan nga mga Romano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Cao Quintin Romano mga kaigsunan, sa pamilya ni Nung Edi Silva diya sa dapit sa Lamas, o sa tanan nga mga Cabal family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Amaro family, sa tanan nga mga Estolonio family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Santiago family. May buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Lamas, sa tanan nga mga Erosido family o sa tanan nga mga Timtim family diya sa Lamas mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido Timtim mga pinangga. May buntag sa dapit sa Takalan mga kaigsunan kus Ginoo, sa mga Kajinti family o sa tanan nga mga Abraham family mga kaigsunan. May buntag kanimo diya Pastor Abraham diya sa dapit sa Takalan Sabaan, Bai City, Negros Oriental. Diya sa Panaypay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Salvador family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Joselito Salvador. May buntag kanyong tanan diya sa dapit sa Panaypay. Bisan pa man dapit sa Sandar Siri mga kaigsunan kus Ginoo, may buntag kanimo diya nung paterno mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Pani, sa pamilya ni
Brother Dante Rubiti, o sa pamilya usab ni sa mga Olpos family ng Hulya Olpos, may mutag kanimo diha ng Hulya. May mutag sa tanan nga taga Narsire, sa pamilya sa mga Refill family, sa tanan nga mga Amarante family magkagsuna kung Ginoo, sa tanan nga mga Amparado. May mutag kaniyong tanan diha, may pagsikay-sikay, mayong pagpangapi, mayong pagpamahaw, mayong pagsikay-sikay sa kusina. Ilabi na sa ato nga matag pamilya, sa ato nga panglihok igsoon, o sa ato nga trabaho nga gipiyar sa Ginoo, ato siyang pasalamatan pasidugan nining tanan. May buntag sa tanan nga taga Kamandag mga kaigsoon kos Ginoo. May buntag kanyong tanan diha sa pamilya ni Dok Dodoy Kadosali mga kaigsoon nga naminaw karon. O sa pamilya usab ni Brother Nestor Kadosali, o sa pamilya ni Brother Florante Kadosali mga kaigsoon. May buntag kanyong tanan. Mao ni si Sister Charlene Kadosali mga kaigsoon, matud pa niya sa 2002 igsoon nangadloy siya og nag-amo sa Ginoo. Kaon ta dunay FM radio o niya gihatag usab sa Ginoo. Mao na ang pulong sa Ginoo mga kaigsoon, walay lisod sa Ginoo. Way imposible Ginoo, way puta nga dili mahimos Ginoo. Mahimo niya iyang gibuhat ang langit ug ang yuta, og ikaw og kitang tanan iyang gihimo. Mao nga walay puta nga dili mahimo sa Dios mga pinangan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kadosali family nga kanunay nagasunod nining atong nga programa. Gikan kayo sa pagsugod hangtod sa pagtapos mga pinangga. Ang Ginoo mga panalangin kaninyo ay declare blessing sa matapusan ninyo kamakinabon. Ilabi na sa pamilya sa mga Mancio family, mga kaigsunan sa mga Garingo family diya sa Dapit sa Kamandag. Ako sa tanan nga Machapit family, mga kaigsunan Dong Ramon, may buntag kanimo diya Dong Ramon Chavez. O sa inyo ang mga kaigsoon sa Dapit sa Kamandag. O sa pamilya ni Aksa Victoria Romano, mga kaigsoon kos Ginoo, sa mga Dahil family, sa pamilya ni Dong Asig Igsoon. Sa tanan nga taga Pilipigan mga kaigsoon kos Ginoo, headed by Pastora April May Acauturan. Sa tanan nato mga kaigsoon diya nga kanunay nagpainiton o nagpadasigon sa tuman sa kabubuton sa buhi nato ng Ginoo mga pinangga. Sa tanan nga mga Turan family, sa tanan nga mga Akaw family, hidit pa Pastora April May Acauturan. May puntag sa mga Akaw family o sa mga Turan family nung kitoy Turan mga kaigsunan Brother Ganter Turan, may puntag kanyang tanan sa tanan nga mga Turan family o sa tanan nga mga Panerio family, mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Nining Panerio. May punta kanimo diya Sister Nining, Brother Bibing, Sister Aileen, o sa ilang inyo ang duha ka mga anak. May punta kanyong tanan diya sa pamilya ni Brother John Panerio, o sa pamilya ni Sister May Moran. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo maghahatag og kalampusan sa imong nga pagpanak, Sister May Moran. Ang Ginoo mag-amping sa imong kinabuhi, labi na sa imong pagpanganak. Ang Ginoo maghatag pusong kalikon o resistensya sa pagpanganak, igsoon nga maayong pagpanganak o mahimukso ang panalangin gikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor mga kaigsunan, may buntag kanimo diya Brother Christopher. O sa imuhang ginikanan si Paring Israel Babor, o sa imuhang mga inyuhang mga relatives diya o mga kaparintihan diya sa Dapit sa Pilipigan. May buntag kanimo ni Sister Lorna Dahil sa tanan nga mga Dahil family diya sa Dapit sa Pilipigan. Sa tanan nga mga Visitasyon family, mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon. O sa tanan nga mga Lagunero family, mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Jason, ang Lagunero diya sa Dapit sa Pilipigan. Sa tanan nga mga Kabanag family, mga kaigsunan sa pamilya ni Sister sa Sister Evelyn Kabanag, mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diya sa inyo sa tibok nimo nga Panimalay. Sa pamilya ni Brother Rodi, sa pamilya ni Sister Nining Kabanag, sa tanan nga mga Kabanag family adya Dapit sa Pilipigan. O sa tanan nga mga Dumahil family, mga kaigsunan kos Ginoo, sa tanan nga mga Buagas family, ni pamilya ni Dong Felix Maigsoon Buagas na nanggamay Maigsoon, may buntag kanimo. Bisa pa man sa tanan nga mga Rubiti family, mga kaigsunan sa pamilya ni Gaw Imbo, sa pamilya ni Gaw John Rubiti, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti, mga kaigsunan sa pamilya niya sa mga Samani Sambilan family, mga kaigsunan sa mga Saguban family. May buntag kaninyong tanan diya sa mga Muharis family o mga Garingo family, o sa tanan nga mga pamilya diya sa Dapit sa Pilipigan.
Unang ako nga gipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga mensahe o mga messages kayong ipadangat nining atong nga buhatan mga kaigsunan dinhi sa Shine FM 95.3 amo ginanghatagan og dakong pagtangan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Tuyupan, sa tanan nga mga Zero family sa pamilya ni Nang Jana. May buntag kanimo diya Nang Jana o sa tanan nga mga Estravila family sa mga Romano family, Dog Jemuel Romano. May buntag kanyong tanan diya sa pamilya sa mga Bol family. Exo Ricky, Exo Anet, may buntag kanyong tanan diya sa pamilya ni Nang Nita Romano, Exo sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano. Romano Jimena mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diya sa David sa Tuyupan o sa Puglo mga kaigsunan. Sa pamilya ni Sister Juliet Romano Exoon, may buntag yung nakabalik na ba si Brother Jomari Jomar diya sa Iloilo Exoon. Salamat sa Ginoo sa inyong makinaboy sa pamilya ni Don Tilano ng Ligya Babor o sa tanan nga mga Babor family diya sa Tuyupan mga Pinangga. Sa tanan nga mga Amarante family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Andres ng Nuning, may buntag kanimo diya ng Nuning Nong Andres diya sa David sa Tuyupan mga Pinangga. Sa tanan nga taga Tuyupan lower mga kaigsunan, sa mga Siray family may buntag kanyong tanan sa mga Siray family diya sa David sa lower Tuyupan, sa pamilya ni Pastora Logreg Siray o sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan, Pastor Kabanag diya sa David sa Kapanpanan mga Pinangga. Sa pamilya diya sa David sa Manialas mga kaigsunan, sa mga Arias family, sa pamilya ni Pastor John Arias, may buntag kanimo na Pastor John o sa pamilya ni Juanito Silva o sa pamilya ni Lita Silva mga kaigsunan, sa mga Malgi family mga kaigsunan, Rudy Malgi, may buntag kanimo diya Rudy o sa pamilya ni sa mga Rio family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jovelyn Rio, may buntag kaninyong tanan bisan pa man sa mga Villa Gantol family, Sister Siasya Villa Gantol diya sa David sa Casa Ganggal o sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Gantol nga naglanog-lanog og sipa kayo ang FM radio sa ilang panimalay karon nining mga taknaan. Sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias nga naminaw usab, aton pa sa ilang sulti mengsul lanog-lanog sipa kayo sa ilang pamilya ni ining mga taknaan. Wow, may buntag kanyong tanan diya sa Kasagagal, sa tanan nga mga Garinggo family, sa tanan nga mga Muharis family o sa David sa Nasindan mga kaigsunan, may buntag David sa Nasindan, sa pamilya ni Brother Jody Plaza Exxon. May buntag kanimo diya utol Nathan, Brother Nathan Candelario from Cavite City o sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa kong asawa karon nga naa sa Makati Exxon alang sa pag-follow up sa ilang NBI clearance Exxon, pagpatatap o niya pag-schedule sa ilang flight going Saudi Arabia sa Riyadh Exxon. By this week or next week mga kaigsunan, mauna gyud schedule og wa na ilain pa. Kalay ko na Ginoo sa way katapusan sa David diya sa supo-supuan mo na nga mga mangutana ko igsuon ang ato mga kaigalaan diha nabinas mga idaran mga kaigsunan nga medyo gikuha na sa Ginoo. Ngayon ang gugugdispinsa sa uban nga kanunay natong dimension diri unya dugay na diya mga matay sa kalibutan. May butang sa tanan nga mga Santiago family diya sa David sa supo-supuan, may butang kanyang tanan diya sa David sa Latawan mga igsoon, sa tanan nga mga Surica family, sa pamilya ni Sister Celia Teorica o sa mga Limbaga family mga kaigsoon, may buntag kanyang tanan o sa tanan nga David diya sa David sa Panghatap mga igsoon, sa tanan nga mga Tanain family diya sa Kabugan mga igsoon, Brother Junol Tanain mga kaigsoon nga naglanog-lanog ang FM radio sa inyo nga panimalay. May butang sa tanan mga kasal family mga kaigsunan ko Ginoo, sa pamilya ni Dong Sinto kasal mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Boboy kasal mga kaigsunan ko Ginoo, may buntag kanyo diha tanan o sa pamilya sa mga Katubig family, pamilya ni Brother Rodel Katubig, may buntag kanyo diha Dong Rodel, sa tanan nga mga Buagas family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Villa Gantol family diya sa David sa Kangatap, sa pamilya ni Dong Ros Villa Gantol o mga Sambilat family mga kaigsunan o mga Paldado family, sa pamilya ni Paring Indoy Paldado Exo o sa tanan nga mga Badoy family, pamilya ni Dong Ernesto Badoy, pamilya ni Dong Artemio Badoy mga kaigsunan,
Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga mga Opera family, brother Roger Opera, dong Roger Opera nga dias kang atap may buntag kaninyong tanan. Aw sa tanan nga mga katawhan dias sa dapit sa kang hatap og mainit og sanagbaan. May buntag sa tanan nga mga Malki family, mga kaigsunan og sa mga Uyaburin family. May buntag kanyong tanan dias sa mga Silva family dias sa dapit sa kang hatap. O kuban pa mga katawhan mga kaigsunan nga wala nato mabinson diri sa mao nga programa. Labaw sa tanan sa mga greetings o mga awit makalangit mga kaigsunan, pwede lang din mo kayo nga maka-request awit makalangit nining ato nga programa alang sa mga greetings o mga pangumusta o nining matawag nga kauna. May buntag sa tanan mga kaigsunan kos Ginoo diya sa dapit sa namonpon sa pamilya ni Agaw Rodi, Kauroni Robiti. May buntag kanimo diya Agaw Roni Robiti. O sa tanan nga mga Kaldo family mga kaigsunan kos Ginoo sa pamilya ni Paring Boboy Kaldo, sa pamilya ni Paring Isig Kaldo mga kaigsunan, sa pamilya Paring Odoy Kaldo mga kaigsunan, o sa pamilya ni Paring Isigel Kaldo, o sa pamilya ni Nonggiro Kaldo mga binangga. May buntag sa mga Kalumsag family mga kaigsunan, sa mga sakop ni Nong Fredo Kalumsag. May buntag kanyo diya sa dapit sa namonpon sa mga Kalumsag family. May buntag kanyong tanan mga igsoon sa tanan nga mga Uyaburin mga igsoon. Una mga yung dispensa sa tanan nga mga Uyaburin family may igsoon ang inyong nawani man may igsoon diri nga ako nagibutang diri sa tagoy gibutang sa akong anak. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Paring Lito Uyaburin, Mas Marife, Filomeno Uyaburin, ug sa mga Enjoy family nga nagasunod sa atong programa. Ug may igsoon ako tong pangitaon tong listahan sa inyong mga anak ug mga apo igsoon sa litula nato ma-memorize ang tanan nga mga ngalan ulto magkaigsoon ato ni paningkamutan, ato ni nga mabuhat, ato ni nga mahimo magkaigsunan ang pagkamayos Ginoo sa katapusan nato mga kinabuhi. Ay muta kaniyo mo diha Paring Lito Uyaburin, Filomeno mga kaigsunan. May kontak sa tanan ng mga Filomeno family, may igsoon sa mga Villares family, sa tanan ng mga Luquillo family, sa tanan ng mga Marting family mga kaigsunan, sa tanan ng mga Calibo family, sa mga Carabangwell family, sa mga Himina family, sa pamilya ni Pastor Michael Himina mga kaigsunan kos Ginoo. May buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Namongon, o sa tanan ng mga Kalimot family mga kaigsunan, o sa tanan ng mga Mercado family, sa pamilya ni Dong Ansing Mercado, Dong Sanrito Mercado mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Istokuning family mga kaigsunan. May buntag sa tanan nga mga Istokuning family, sa mga Galaban family mga kaigsunan, sa mga Lopez family nga diya sa Namongon. May buntag kaninyo nga tanan. Labi na sa tanan nga mga Carabangwell family mga kaigsunan kos Ginoo, sa mga Robiti family, sa pamilya ni Nong Iboy Robiti. May buntag kanimo diya nung Iboy, labi na sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Robiti mga kaigsunan, o sa inyo ang mga anak sa pamilya ni Brother Jan Robiti, Sister Salsi, o sa inyo ang duha ka mga anak. May buntag kanyong tanan. Salamat sa Ginoo sa pagkamakanunay padasigol diya sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios mga binata. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Sister Lita Robiti mga kaigsunan na diya sa dapit sa Kantalaki. May buntag kanyong tanan diya sa Kantalaki, o sa tanan nga minaw nagasunod ni atong programa dinhi sa kanginan sa Sine FM 95.3. Kanunay nagaladog-ladog sa inyo nga mga kasing-kasing o sa inyo nga mga dughan mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diri sa lower portion mga kaigsunan, sa balok sa tanan ng mga Ardenia family, Nong Isidro Ardenia. May buntag kanimo diyan Nong Isidro, Dong Marlon Ardenia, sa tanan nga mga Violeta family, o sa tanan mga Landisa family mga kaigsunan, Dong Artemio Landisa, Sister Celine, o sa tanan nga mga Testasyon family. May buntag kanimo diyan Pastora Reverend Testasyon, o sa mga Testasyon family mga kaigsunan. May buntag sa tanan nga mga Adlaon family, sa pamilya ni Dong Pipi Adlaon, sa pamilya ni Dong Tony Adlaon, sa tanan nga pamilya ni Dong Rico Adlaon, o sa tanan nga mga Adlaon family mga kaigsunan diya sa dapit sa lower Balok igsoon. Sa tanan nga mga Talon family mga kaigsunan, may buntag kanimo diya Sister Baby Talon igsoon. Sa tanan nga mga Kabanag family, may buntag kanimo nung dading ng Bukret Kabanag mga kaigsunan, o sa imo ang inyong tibok panimalay. O sa tanan nga mga Amante family, Sister nang Elisa Amante, Sister Ria, Sister Roxanne Amante mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Otto Amante mga kaigsunan, Cristoto Amante mga kaigsunan, sa pamilya Sister Angge Dobrico Amante. May buntag kanimo tanan diya sa dapit sa Atbang igsoon. May buntag usab sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, o sa pamilya sa kinabuhi na ng Piping Silva. May buntag kanimo diya ng Piping. May buntag sa mga pamilya ni Dong Johnny
pamilya ni Dong Johnny Silva mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima, may buntag kanyang tanan diya, sa pamilya ni Paring Renato Mans Raquel, may buntag nagawa sa inyong anak kaniha Exoon, nga si Brother Rodel Lebrando Silva Exoon, nga si Sister Ria Love Silva, na nagawa sa kaniha mga kaigsunan sanglit, nagputo-puto ng atong alay. Unang salamat sa Ginoo, padayon gyapon ng atong mga programa ini sa Dapit sa Balog, Barangay Santo Niño at Tanay City, mga Pinangga. Sa tanan nga mga Borgado family mga kaigsunan ko Ginoo, nung Bonding Borgado, sa pamilya ni Dong Erning Borgado mga kaigsunan, o sa pamilya ni Dong Joseph, aon sa may apelido ni Dong Joseph mga kaigsunan, sa mga Garnica family mga kaigsunan, salamat sa Ginoo diya sa Dapit sa inyong mga silingan, mga silingan ni Dong Johnny Silva Exoon. Sa tanan nga taga-Tantan mga kaigsunan ko Ginoo, sa mga Santiago family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Baluding Santiago, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago mga kaigsunan diya sa Dapit sa Tantan, o sa pamilya sa mga Baldonado family mga kaigsunan, wala naman gawas usab si Pastor Resi Baldonado, ating alito aron sila sa kadagatan, kay matod pa niya kung dili siya makalantaw sa live, tuwa sila sa kadagatan. Salamat sa Ginoo, wala nga ako sa giinan pasong pohol makabisita ko diya sa Basay, sa welcome kayo ka diri Pastor. Nindot kayo na inana nga mga mensahe, awa pa gani kabisita ba, welcome ka na. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Dapit sa Basay, sa mga Baldonado family. Diya sa Tantan mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Herme Baldonado, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado Exoon, sa pamilya sa mga Panchito family mga kaigsunan diya sa Nagtuan, sa pamilya ni Dong Budi, sa pamilya ni Dong John Balda Panchito, o sa tanan nga mga Aguilar family diya sa Dapit sa Nagtuan, may punta kanin tanan sa mga Aguilar family, o sa tanan nga mga Bayot family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Babilog family, Brother Gumir, Sister Alma Babilog mga kaigsunan, o Dong Alcin, Dong Alfred, ang inyong mga anak, may punta kanin tanan diya, ang anak ni Brother Gumir Babilog mga pinag. Labi na sa pamilya sa mga Silva family, pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Christina Silva, sa pamilya ni Brother Jolie, Sister Percy, sa kinabuhi ni Brother Joker Silva Quezon, Brother Rener, Sister Rename Silva mga kaigsunan, hapit na yun ang atong graduation, Sister Rename Silva, God bless you, advance congratulations, salamat sa Ginoo sa mga sakripisyo ba, muna yung sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Although doon na tayo buhaton. Muna gingon mga kaigsunan diya sa Mateo, sa Mateo City City, pangayo, pangita, pagtuktok, kaya pag-aablihan. Ang pulo nga pangayo kaigsunan that it's we must ask unto Jesus before you find. Sa gipasabot niya na in English na ginagmay mga kaigsunan, pangayo usa ka pupuhag o pangita Exoon, usa ka mutuktok Exoon, dapat mangayo kas Ginoo nga Lord, imo ni itugot, imo gyuning ikalipay, apan kun dili isa ako usab ka pasalamatan mo, inana lang Exoon, yan ang pulong, yan ang sinultihan, ang importante ang Ginoo kalipay ka nato. Pahimbutay sa tanan nga Samani family mga kaigsunan ko Ginoo, sa pamilya ni Dong Jojo Samani, pahimbutay sa mga Samani family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Bastona family may son, sa pamilya ni Maring Bising Bastona, pahimbutay ka ni mga Maring Bising, sa tanan nga mga Kasiri family, Ramirez family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Karabangwell family diri sa Pueblo kaigsunan, sa tanan nga mga Lasula family Exoon, mahimbutag. Salamat sa Ginoo sa imo ang pagwas karon Sister Griselda Palomar Malingit from Maynila. Magandang umaga po sa inyong lahat diya sa Maynila. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Balingit family diya sa Dapit sa Punglo. Sa pamilya ni Jimmy ng Maria Balingit, mahimbutag kanyang tanan. Inyo ada ganing relatives o parente si Sister Griselda Palomar Balingit mga pinaka. May punta sa tanan nga mga Lasula family nung Alex ng Maming Lasula. May punta ka ni mo diya. Lano-lano ko sipa kayo ang FM radio mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Andaya family Exoon, may punta ka ni mo diya Brother Dina sa Andaya, Sister Renren Silva Andaya, may punta ka ni tanan. O sa tanan nga mga magtutudlo diya sa grade 7 o ngadto sa grade 12.
gikan sa elementarya, gikan sa kinder ngadto sa grade 6. Aw sa pamilya ni paring Boboy sa Tiago may buntag kanimo dia Manslerma. Aw sa pamilya ni Dong Boboy Lasola Exxon. Aw sa pamilya ni Dong Alin at Dawon may buntag. Aw sa pamilya ni Dong Romy Palomar magkaigsunan, sa pamilya ni Dong Bibi Palomar sa kinabuhi ni Dong Imi Palomar Exxon sa tanan nga naadya sa Punglo, sa pamilya ni Dong Dani Lasola. Kapag kaya naglanog-lanog ang FM radio, ginamitan og amplifier og trompa, may buntag kanimo dia Dong Dani ang Ginoo magapanalangin sa inyo mga kinabuhi nga kanunay gumo nga naminaw sa mga minsay sa mga awit makalangit o minsay sa Ginoo Exxon. May buntag kanimo dia Gaw Junior Silva, Gaw Bini Silva dia sa David sa Punglo o sana kamandag mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Ibanez family da sa David sa Nabua, sa pamilya ni Sister Naila Kabanag Ibanez. Kanunay ra man siya sa iyang ugangan dito sa David sa Maniala sa Kabanbanan mga pinangga. May buntag kanimo dia Dong Sani Amante Day Sali. May buntag kanimo dia tanan dia naglanog-lanog ang FM radio sa panimalay ni Dong RJ Asero. May buntag kanimo dia Dong RJ. Sa mga Asero family magkaisunan nga kanunay kuning nagasunod sa atong programa. Ay kung moagi ko sa mga panimalay maigsuon padungog yun ako ang mga awit makalangit nga gidol galit kayo gikan nining maong at David sa Sitio Palok Barangay Santo Niño at Tanay City. Walang nag-iisang istasyon, nag-iisang mensahe nga kanunay nga nagpahinumdum sa atong kinabuhi Exxon. Salamat sa Ginoo adunay sa iyong mensahe lulo tingali ni Exxon. Ni Sister Griselda si Jimmy ng Maria Baligid Exxon. May buntag kanyang tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diri sa proper Pueblo mga Exxonan. May buntag sa tanan nga mga Pabro family, Hinong Ilmi ng Emilia Pabro, sa pamilya ni Dong Roy. May buntag kanimo dia Dong Roy diri sa Upper Exxon. Wala ko sa ngalan ani nga sa Paa Exxon. Sa uway man ni unya sa babaw usa ka ni kay kani nga mo area mao ni sa uway Exxon ya sa babaw ani mao ni tinugdan sa sapa tubig nga mo kang gikuhaan diri. Salamat sa Ginoo sa mga katawhan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pablo family, sa tanan nga mga Aguila family, Dong Kaloy, may buntag kanimo diha. O sa pamilya ni Dong Nilo Palomar, may buntag kanimo diha Dong Nilo. Day Ili Palomar Exxon, Dong Lando Ardinia. Ni Dong Renante Exxon, may buntag sa mga Ardinia family. O sa tanan nga mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Shari Tano Exxon, sa pamilya ni Brother Litoy Carlito Tano Senior, Sister Eltas Tano Exxonan. May buntag sa pamilya ni Brother Saldi, siya mga anak na bilin diri mga kaigsunan, si Dong Bakmak, Dong Jip Jip, o sa pamilya ni Sister Miriam Oyang Kuring. Ato araman sila sa Sikihor kanunay nagapanarbaho Exxon sa David sa Sikihor. May buntag kanimo diha Sister Ilaria Elhigo sa imuhang mga umagat apo binalay pagkumangkon. May buntag kanimo Sister Ilaria. Sa tanan nga mga Badoy family, pamilya ni Brother Jun Ricky Badoy Exxon, sa pamilya ni mga Filomeno family, Dong Pipoy Filomeno, Sister Chingsing, Dong Joseph, Toko sa mga Toko family, Dong Joseph, Day Chingsing. May buntag kaninyong tanan diha. Tanong masipag kayo ang FM radio sa inyo mga lugar karon ng area mga kaigsunan. Sa pamilya ni Paring Ermeng Palomar, Matsa Isa Palomar mga kaigsunan, may buntag. Sa pamilya ni Paring ni Dong Naldo Pablo Exxon Aurora, sa inyo ang mga anak, may buntag. Sa pamilya ni Dong Jojo Jomari Badoy, may buntag kanimo da Dong Jo. May buntag sa tanan nga mga Badoy family diri sa Pungro, sa tanan nga mga Ilyama family, Nong Inok ng Ili Ilyama. Sa tanan ninyo mga anak, mga binalay apo, mga pangkupangkon. Sa pamilya ni Paring Ritz Autopo Exxonan Mas Ibang, may buntag. Sa tanan nga mga Librando family, Paring Arman Mas Parap Exxon, may buntag kanyo diha sa tanan nga mga Librando family. Sa pamilya ni Dailorna Dong Primo Exxon, may buntag kanyo tanan diha sa mga Lacorte family. May buntag kanimo diha Dong Rogelio Dailote Lacorte. Sa tanan nga mga
Ay mo nga mga anak sa pamilya ni Dong Romel, sa pamilya ni Day Rowena, sa pamilya ni Dong Rodelio Lacorte, sa kinabuhi ni Dong Jojo Lacorte. So, padayon ta mga kaigsunan, saglit ang atong oras, hapit naman ta mahuman mga kaigsunan sa tanan sa pamilya ni Sister Lisa. Mahipunta kanimo diha Sister Lisa, para Dong Ritsaw. Mahipunta sa tanan nga mga Lebrando family, sa tanan nga mga Villa, mga Carabangwell family. Sa uban pa mga katawhan diha, mga Malyosa family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa. Sa tanan nga mga Malyosa Nining Mao. Dalay ko ng Ginoo sa ikatapusan ng atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan. Alas 6:40 sa kabuntagon, manamilit ang inyong ubos nga lagad ato kining sirhan niya sa mga pag-ampo uban ang pagpasalamat. Wala may request awit makalangit mga kaigsunan ato ning manamilit na inyo ha ubos na sulugo. Pag-ampo tayo so. Labing kamahalan o bahil kumaon ka nga Diyos, salamat o Diyos sa imong pagkiguban, sa imong pagbantay, sa imong pag-atiman, sa imong pag-amuma ka namo, labaw sa tanan nining mga dapit, labi na sa tanan kay sunan dapit sa balog, dapit sa Pilipigan, o sa tanan nga mga viewer, sa tanan nga mga listener, sa tanan nga mga follower sa Site FM 95, even sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, o Diyos, o sa ilang doa ka mga anak, o sa among general station manager, Reverend Kim Brian Makasaol, Ma'am Aisa Makasaol, o sa tibok niya nga panimalay. Salamat o Diyos sa imong pakiguban o uban ini mga tagnaamahan, ikaw nagsustain ka namo kanunay sa kusog kalig-on, proteksyon pagbantay imong ipasinati ka namo. Even o Diyos sa tanan nga naminaw sa Saint FM, sa tanan nga nagasunod ini mga programa, sa tanan nga nagawas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod o Diyos, ikaw mga proteksyon pagbantay sa tanan nga mga OFW, nakakaroon sa Kuwait, nakakaroon sa Saudi Arabia, nakakaroon sa Sweden, nakakaroon sa Oman, o nakakaroon sa Singapore, sa Malaysia, sa Australia, even sa Brazil, o Diyos sa Israel. Lord, ako mga pag-ampo ka na kanimo, ikaw mga proteksyon sa matapusan nila ang mga kinabuhi. Salamat o Diyos, ninigtak na udapit sa kabuntagon, ngayon mong gihatag ka namo, way hunong among pagpasalamat, way hunong among pagkaig na kanimo sa kumagsoon sa Maynila o Diyos, sa pamilya ni Dong Premier, Manong Prani, Brother Nathan, Brother Raymond o Diyos, ni Pipito o ni Day Elsie o Diyos, sa tanan na nakakaroon sa Cavite City, labaw sa tanan sa Cotaticas kinabuhi na nakakaroon sa Makati Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagtagpo, sa pag-supply, even sa financial. Salamat o Diyos nga ikaw nagahanay niini, ilabi na sa ilang pag-travel, sa ilang pag-flight. Ikaw o Diyos magaulahi sa ilang mga kinabuhi. Even sa iyong mga kaubanan, ikaw sa mga proteksyon, magabantay, ilabi na sa ilahang mga matag-pamilya na nabilin sila kasatag sa mga Pinoy-anan. Dumong himaya, nalagod ka nimo ang tanan, pinagi lamang sa imong bugtungan ang personal na mong kamanduluwas. Ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo, panabilit ang inyong ubos kalagad. Iniatap na updapit sa kapuntagon ng gihatag sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Kane. Malayan makasawa kag sunan aniya na sa ang inyong ubos kalagad, ubos nga sulugot, ubos nga amigo, ubos nga igala sa kainginan sa FM radio, ubos sa pinagi usab sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa pag-usap nga nakasulod karon, may buntag kanyang tanan. Manamilit ang inyong ubos nga amigo sulugon sa kahanginan, sa samang tagna, sa samang higayon. Maugyapon mga kaigsunan sa buntag mga kaigsunan ng atong programa ang imong pulong bilang para sa mga tilo kahayag sa akong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa kisabak nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios nga pinaagi sa mga alagad. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon Sister Rosley, Rosalie Repel Arapok. Salamat sa Ginoo sa asaman mo nagawas karon sa mga Repel family, sa mga Arapok family. Although ang mga Repel family makaigsunan na agad sa Lunoy. Well, kung nag-eskwela diya sa Lunoy National High School kaniadto sa 1998, 1997, 1998 na ison until 2000. Di ako nag-eskwela tungod kay sa barangay sa Tuninyo sa Malay, wala kay high school niya itong mga panahon na.
lingaw pa maigsoon mao na ang Lunoy National High School diha mo graduate yun ang mga estudyante kana ato og diha sa farm school diha sa Dapit sa Dol sa Banmel igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Perlan. Tanaw na ko sa ato nga programa diha sa Dumaguete City. Kumusta man? O kampingan mo sa Ginoo diha sa inyong pagpanarbaho labi na sa imong tibok panimalay. Sa imong kinabuhi, Brother Perlan, tanaw. Manabilit ang inyong ubos nga lagad igsoon. Iningatag na og labit sa kabuntagon ng giyatag sa samang tagna sa samang higayon. Lag-uban-uban ta sa ugma sa kadlawon sa alas 3. Diha ugma kadlaw ang kaisuran. Akong pasalamatan ang Ginoo sa lain na usab nga tuig. Wala nga advance happy birthday to me. Salamat sa Ginoo. Wala nga akong pasalamatan ang Ginoo og magkatawa. Ika-46 na po katuig sa kalibutan. Wala nga tingali mag-edad kong 50. Upat na lamang katuig mag-50 ko igsoon. Murag wa na guning akong buhok. Wala nga pagtawag sa ako ang brother nga si Raymond Megsoon. Higap gibis amo ang agtang kay Pirta Ginog. Walang timing po ni suga diri sa ako nga studio mga kaigsunan diri nga musamot man ko nang dili na ko maghaplas og oil may suon aron dili ta musamot og kahayag pero salamat sa Ginoo kung hayag ang atong pinagi sa tabang sa Ginoo. Dalay ko ang Ginoo sa way katapusan sa samang tagna sa samang higayon ug kadlaw maguban-uban ta alang sa atong nga programa gikan sa mensahe ngadto na sa greetings igsoon. Okay, sa Sabado Domingo ako ning ihatag sa akong kinabagulangan nga anak igsoon. Salamat sa Ginoo ang inyong ubos nga lagan. Manamilit sa pag-iingon ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa Parang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ang orasahan ang oras karon. Alas 6:41 sa kabuntagon. Ang inyong ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga alagad dinhi sa kanginan ug sa FM radio ug sa Facebook Live Pastor Sapri Candelario. Og maayong buta kanatong tanan, maayong pagsikay-sikay, pag-amping o ampingan ta sa Ginoo kanunay. Ang ato lang nga buhaton mao ang pagtahon, pagsugod sa kabubuton sa Ginoo. Unsay mga planos Ginoo alang sa kaayuhan sa atong kinabuhi. Maayong buta kanatong tanan, maayong pagpangaping. Maayong pagsikay-sikay adlaw karon nga Martes, igsoon pizza dosis sa Marso sa tuig 2024. God bless everyone.